Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So bali ang ato ang topik ko karong adlaw bahin sa pagtaubah or pagtaubat. Unsa ba ang kaayuhan nga makuha sa pagtaubat? Ug unsa ba ang iyahang kabutang diri sa Islam? So sa dili pa ta mosulod sa ato ang topiko, ato sang ihubad no, ato sang i-translate ang kalimang taubat. Ang taubat dili ini ato ang panultian, dili nato ang panultion. Gihulam lang nato ni sa mga Arabo. Ang taubat di mana gikan sa word nga taba yatubo. Kanang taba, barangay taba. Taba yatubo. Taba yatubo. Masdar niya taubatun. Taba bimana ada yaudu, ning balik. Ning balik. So ambot pasabot kung taubat, auda, ning balik siya. Nganong gitawag man og tauba ila Allah, magbalik loob ka sa Allah, mubalik ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gitawag kining tauba kay ang origin sa tao, ang kinaiya sa tao walay sala. Pagkatao sa tao wala siya sala. Wala siya sala. Ning dagan ng panahon, nakasala na siya. Nakakumit na siya og sala. Mo to kinahanglan magtaubat siya. Kinahanglan mubalik siya sa origin kadtong wala siya sala. Mo tong gitawag nga tauba. Ay mubalik ka kadtong wala kay sala. Mubalik ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero may bawa nato na unya kung unsa man ang procedure sa pagtaubat. Aron dawaton sa Allah ang atong pagtaubat. Ang pagtaubat dili lang na siya tumoy sa dila isulti, nagtaubat nako. So naay procedure, para matama, mainsakto og dawaton kadto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tauba gisugo kini sa Allah subhanahu wa ta'ala. So mabalik nato ang nature sa tao, ang kinaiya sa tao makakumit na og sala. Nature kana sa tao. Bisan si kinsa pa ka, bisan unsa pa ka, makakumit ka og sala, makabuhat gid ka og sala. Regardless sa imong posisyon or status sa imong kinabuhi, makasala gid ka. Pero sa Islam, tanang problema na ay solusyon. Parehas lang gyapon sa panultion na sa hadith sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, likulli da'in dawa. Tanan sakit na ay tambal. Except sa katigulang ug kamatay, dili na kini matambalan. Sumalang gyapon, ang tanang sala na ay solusyon. Ang bugtong solusyon ang pagtauba nimo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gibutang kining tauba aron mao kini ang solusyon sa tao nga makasala. Mao kini ang tambal sa tao nga makasala. Mao kini ang solusyon sa sala. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang Quran, tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. So klaro ang gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala, ug magtaubat kamo sa Allah subhanahu wa ta'ala kamong tanan na mga mu'min. Ang gingon sa Allah mu'min, wala nagingon ang Allah nga Muslim. Nahibawa nato nga ang tanan mu'min Muslim, pero dili tanang Muslim mu'min. Tanaw gipalabi sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mu'min. Pagtaubat kamong tanan na mga mu'min dito sa Allah aron kamo magmalampuson. Ang mu'min ang gitawag sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lain nga ayah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilkum jannat ila akhir al-ayah. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa duol nga pagkahubad, o kamong mga manunoo, tanawa na po ang gitawag, mga mu'min ang gitawag. O kamo mga mu'min, mga manunoo, pagtaubat kamo sa Allah kanang tinud-anay nga pagtaubat. Tinud-anay nga pagtaubat. Dili kanang taubat-taubat lang. Dili kanang tumoy lang sa dila. Tinud-anay nga paghinulsol sa inyong sala. Unya, unsa man ang mapala, unsa man ang resulta kung tinud-anay ang imong pagtaubat. Asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyiatikum. Pagkapasayloon sa Allah ang inyuhang mga sala.
og wa yudkhilkum jannat, pasudlon kamo sa iyahang paraiso. Unya nagingon po ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gi-encourage niya ang iyang mga ummah, ang mga mu'min. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas, tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawm 100 marrah. O kamo na mga tao, ay ambot pasabot niya diri ang mga mu'min, ang mga sahabat, kita, pagtaubat kamo sa Allah ug pagpangayo kamo kapasayloan sa iyaha kada adlaw. Kay ako nagapangayo pasaylo sa Allah ug nagataubat sa iyaha sulod sa isa ka adlaw, makausa ka gatos nga beses. 100 times magtaubat ang Nabi. 100 times mangayog pasaylo ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadto siya, Nabi, gipasaylo na sa Allah ang iyang mga sala, katong nauna ug katong mga umaabot pa na mga sala. Kita pakahaan na iyano lamang na mga tao. Nganong dili nato buhaton kini? Ha? Samtang naapa kita sa bulan sa Ramadan, pahimuslan nato kini nga bulan sa pagtaubat. Dili lang sa pagdua, dili lang sa pagsadaka, kundi pahimuslan nato kini nga bulan sa pagtaubat ug pagpangayog kapasayloan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pila ray pagsultig astagfirullah makausa ka gatos. Dili kana mukuwag isa ka oras. Pila lang kana ka minuto. Unya maabil nato kini nga reward sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tauba hukmuha. Unsa may hukom sa tauba? At-tauba wajiba 'alal fawr. Ang pagtaubat wajiba, obligado, kinahanglan nga magtaubat dayong ka diha dayong kung nakasala ka. Automatic ang taubat diha dayong kung nakasala ka. Wala on nato sa tong kaugalingon nang ginatawag nga manyana habit ba? Or kanang mga ningas kugon, kanang mamayana, unya na. Wala on nato na. Kung nakasala ka, automatic pagtaubat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. At tauba la takunu illa fil kabair. Ngutugingon sa mga ulama. Ang tauba mahitabo daw na kung nakabuhat ka og dagkong sala. May bawa na tuon niya ang procedure sa pagtaubat. Wa amma mga minor sins, mga gagmayng sala, makuha lang na siya sa mga wudu, pag-abdas, pagsambayang, pagzikir, mawala na siya. Pero katong mga major sins, mga dagko nga sala, kinahanglan na og taubat. Unya, kinahanglan dili ka pwede nga magtaubat unya tuyoon na pud nimo mobuhat og sala. Al-israr kanang ginatawag og israr. Nagtaubat ka karon, unya pagkaunya na pod, imo na pong gibuhat, imong gituyo pagbuhat. Dili na siya pwede. Dili daw na dawaton sa Allah subhanahu wa ta'ala kanang klase nga taubat. Kanang ginatawag og israr. Mintras naapa ka sa insakto nga pangunahuna, mintras nagaginhawa pa ka, mintras napakay makahinumdum pa ka, ang giingon diri sa mga ulama, giinganyo sa ulama nga dapat adlaw-adlaw ta magtaubat. Kay wala ta kay balo kung karos ang moabot si kamatayon. Di ba? Natay hadith nga manadunggan nag-ingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ajala min ash-shaytan illa fil khams. Ang pagdali-dali daw buhat sa syaitan. Ang pagdali-dali buhat kana sa syaitan. Illa except sa 5, liban sa 5 ka butang. Naisgutan didto at-tauba aw istighfar idza aznaba. Naisgutan dito, but pasabot kung nakasala ka, diha dayon mangayo kag kapasayloan or magtaubat ka sa Allah. Ayaw na ipalabay, ayaw na pagsulti og ugma na, mamaya na, next week na, sunod bulan na or sunod tuig. Ayaw pagsulti na kay ngano man, kay ang kaatong kamatayon wala tay gipirmahan sa Allah subhanahu wa ta'ala nga nahibawan nato. Wala gipahibaw sa Allah ang atong kamatayon. Mao na dapat adlaw-adlaw ta magtauba. Adlaw-adlaw ta. Unya unsa may kaayuhan karon sa pagtaubat? Kaayuhan, benepisyo nga makuha nato sa pagtauba. Ang tanang ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala nanay mga benepisyo nga makuha nato.
Susama na lang sa pagpuasa. Usa may makuha nato, usa diha ang pinakadakong leksyon, benepisyo nga makuha nato sa pagpuasa sa bulan sa Ramadan, pagtarbiya sa atong kaugalingon, pagdisiplina sa atong kaugalingon. So ang tawba naa lang gyapoy benepisyo. Di ba nagsulti ta nga Allah subhanahu wa ta'ala dili siya mo order og usa ka butang kung walay kaayuhan, og dili pud siya mo badlong og usa ka butang kung walay kadautan. So giinggan ni man niya ang mga mu'min nga magtawbat buot pasabot naay kaayuhan nga makuha ani, naay benepisyo. Ang una nga benepisyo nga makuha nato sa pagtawba, usa kini kadahilan aron higugmaon og kaluy-an kita sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ug mao kini ang pinakadako nga gipangandoy nato. Kining sambayang, puasa, zakat, jihad, hajj, dili kini ang makapasulod sa tuwa sa paraiso. Dili kini ang makapasulod sa tuwa sa surga. Ang bugtong makapasulod sa tuwa sa surga, sa paraiso, ang kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo nang gibuhat nato, mo nang nagsambayang ta, nagpuasa ta, naghajj ta, unya iapil pud nato ang pagtawba. Aron dahilan aron kita kaluy-an og higugmaon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unsa digingon sa Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran? Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Klaro ang gingon sa Allah. Nasa surah Al-Baqarah. Ayun ang Allah subhanahu wa ta'ala sa duol nga pagkahubad sa kamatuoran gihigugma sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao nga sige og tawbat. Og gihigugma pod sa Allah ang mga tao nga sige og limpyo. Nagapakabana sa kalimpyo. Ang tawba, kung tanaw nimo limpyo, unsa may but pasabot ani? Unsa diferensya ani sa duha? Ang tawba tahara ma'nawiya mo gitawag. Tahara ma'nawiya. But pasabot ang tawba diri paglimpyo sa sulod. Paglimpyo sa sulod sa kasing-kasing. Mo ni but pasabot diri. Wa amma at-tahara al-mahsusa mo ni ginatawag nga kanang panglabas, panggawas nga kalimpyo. Pagpakabana nimo sa abdas, maligo, kanang limpyo ka. Dili lang sa imong pagkatao. Limpyo ka sa imong panimalay, sa sulod o sa gawas sa imong panimalay, sa imong tugkaran, sa imong balay. Kailangan limpyado ka nga pagkatao. Ang tao nga mu'min, limpyado. Ang tao nga mu'min, limpyado siya. Diba? Nagsulti ang Nabi Muhammad sallam, at-tahuru syatrul iman. Ang kalimpyo katunga sa pagtuo. So, bot pasabot, kung ikaw karon nga tao, mu'min, Muslim ka, wala ka nagpakabana sa kalimpyo, bot pasabot, kulang ang imong iman. Kinahanglan ang tao nga mu'min limpyado, dili damak ang tao nga mu'min. So aron makuha nato ang kaluoy ug gugma sa Allah subhanahu wa ta'ala, duha ka limpyo ang atong hatagan, atong tutukan. Ang kalimpyo sa sulod, sa atong kasing-kasing, o kalimpyo sa panggawas sa tuang lawas, o sa tuang tugkaran sa tuang mga balay. So, kung kana, makuha nato ang kaluoy o gugma sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikaduha, ang pagtawbat daw, dahilan daw kini, rason kini dahilan, aron makagawas ka sa grupo sa mga tao nga makasasala. Unya, matransfer ka sa tao na mga maayo. Kung but pasabot, nakasala ka, unya wala ka nagtawbat, nabilon ka, nauban ka sa mga tao na makasasala. Sabto na, kung wala ka magtawbat, wala ka maghinusol sa imuhang sala, nagpabilin ka nga, bilong ka, kauban ka sa mga tao nga makasasala. Kung magtawbat ka, dito na portion, dito na time, nakagawas ka, gihawas nimo ang imong kaugalingon, gikan sa grupo nga makasasala, padung sa mga maayo na mga tao. Nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Hujurat, وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Ano, klaro ang gingon sa aya. Kinsa daw ang dili magtawbat, kauban siya sa mga tao nga manlupigon.
Gikonsiderar ang tao nga wala magtawbat sa iyang sala nga gilupig niya ang iyang kaugalingon, gitikasan niya ang iyang kaugalingon. Kung magtawbat ka, nakagawas na ka dito. Nakagawas ka dito nga grupo. So, klaro kayo ang giingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikatulo, nga benepisyo nga makuha nato sa pagtawbat, gisunod nimo ang mando sa Allah subhanahu wa ta'ala. Imong gisunod ang mando, gisunod nimo ang order sa Allah. Kaya ang tawbat, dili si alim ang nag-order ani. Ang pagtawbat, dili si mama nimo or si papa nimo ang nagsugo ani. Kung dili ang pagtawbat, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagmando ani. Kung nagtawbat kasi mong sala, buot pasabot, gisunod nimo ang order sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Nur, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Pagtawbat kamong tanan, kamong na mga mu'min, dito sa Allah subhanahu wa ta'ala, aron kamo magmalampuson. So klaro kayo gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ. Kung tanaw na to, kining aya, order, fi'lul amr, kuman. Ang Allah ang nagsugo, pagtawbat kamo sa Allah, dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Order kini sa Allah, dili order ni alim, dili order ni ustad, dili order sa imong mama o papa, dili order sa imong imam. Innama order kini sa Allah subhanahu wa ta'ala. So kung nagtawbat ka, gisunod nimo ang order sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung wala ka magtawbat, gahi kag ulo. So pakiro ka, gisupak nimo ang order sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikaapat, ang pagtawbat, makapapha sa tanang mga sala. Makapapha, maka-erase sa tanang sala. Yaqul ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-taib minadh-dhanbi kaman la dhanba lah. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tao daw nga nagtawbat sa iyang sala, mura daw og wala siya sala. Ang tao nga nagtawbat, naghinulsol sa iyang sala, mura daw og wala siya nakabuhat og sala. Mura og papel ba? Example sa atong mga ulama, ang kada tao daw naa siya papel nga limpyo. Limpyo nga papel, perting putia. Every time nga makabuhat siya sala, mahugawan ang iyang papel. Mahugawan ang iyang papel. Kung magtawbat siya, mubalik na pud og kaputi ang iyang papel. Murag walay mancha, murag walay sulat. Kung magpadayon ang iyang sala, kanang dili siya magtawbat, mahimo na og itom ang iyang puti nga papel tungod sa iyang mga sala. Mabalot na og itom. Katong itom mo kato ang iyang sala. Unya kung magtawbat siya, kanang tinud-an nga pagtawbat, mapapha ang tanang mga sala niya. So mubalik na pud og kaputi ang iyang papel. Mura og wala siya nakakumit og sala. Allahu Akbar. Mo kato ang isa sa mga benepisyo sa pagtawbat. Ang ikalima, ang pagtawbat, mo kini ang usa sa mga dahilan aron magmalampusong ka diri sa dunya hantod pag-abot sa akhirah. Ay magmalampusong ka diri sa ibabaw sa kalibutan hantod pag-abot sa pikas kinabuhi. Success ka diri sa dunya. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Qasas, فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَىٰ أَن يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, og kadtong nagtawbat, og mingtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala, og nagbuhat og maayong buluhaton, fa'asa ay yakuna minal muflihin. Hinaot nga makauban sila sa mga tao nga magmalampuson diri sa dunya, og didto pud pag-abot sa pikas nga kinabuhi. Nganong dili man ta magtawbat? Gusto ka nga mo success diri sa dunya? Pagtawbat. Gusto ka mo success sa pikas nga kinabuhi? Pagtawbat. Inana lang kasimple mga igala, mga igsuon. Ang pagtawbat, dili bugat.
Ang pagtawbat perting sayo na. Ang pagtawbat dili nakakinahanglan bayaran. Ang Allah subhanahu wa ta'ala pa'y mubayad sa imuha. Ang Allah subhanahu wa ta'ala may mubando sa imuhang tawbat. Mo kini. Magsaksis ka diri sa dunya, magsaksis pud ka sa pikas nga kinabuhi. Sa lain nga aya mga higala mga igsoon, illa man tab wa amana wa amila saliha fa ulaika yadkhuluna al-janna wa la yudhlamuna shay'a. Surah Maryam. Nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, liban or except sa kadtong nagtawbat og mingtuo og nagbuhat og maayong buluhaton, sila kadtong ipasulod sa paraiso. Og dili sila pagalupigan og bisan og gamay lang. Klaro ang gingon sa Allah. Kadtong mga tao daw nga sige og tawbat, unya mu'min, unya nagbuhat og maayong buluhaton, sila kadtong pasudlon sa Allah sa Jannah, sa paraiso. Unya sa ilang pagsulod sa paraiso, dili sila tikasan, dili sila lupigan bisan og gamay lang. Ihatag sa Allah ang ilahang katungod. So nganong dili man nato ni igrab nga opportunity? Nganong dili man nato ni igrab? Mintras napata sa bulan sa Ramadan, dapat adlaw-adlaw ta magtawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Uslan man nga disiplinahon nato atong kaugalingon, disiplinahon nato sa pagtawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikaunom, ang pagtawbat daw, mabanduhan ang dautan ug maayo. Wala ka nagtawbat, di ba nasulti nato kaganiya? Ang tao nga dili magtawbat, naa siya, bilong siya sa grupo nga mga dautan. But pasabot, katong dili niya pagtawbat, dautan to na trabaho. Magtawbat siya, nakagawas siya sa grupo ng mga dautan, but pasabot, maayo ang iyang gibuhat. Wala ka nagtawbat, dautan to siya. Nagtawbat ka, maayo to siya. So mo tibot pasabot diri sa ikaunom. Banduhan ang dautan ug maayo. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu ang Allah subhanahu wa ta'ala, illa man tab wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Pila na kaaya atong gisgutan karon? Tulo kaaya. Tulo kaaya. Puros pariho ang sinugdanan. Liban sa nagtawbat, mingtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagbuhat og maayong buluhaton, sila kadtong pagabanduan sa Allah ang mga dautan nila og kaayuhan. Banduan sa Allah ug ang Allah subhanahu wa ta'ala ang bugtong tigpasaylo sa mga sala ug bugtong maluluyon. Klaro ang gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulo na kaya, puros inato ang sinugdanan. Liban sa nagtawbat, unya mu'min siya, unya nagbuhat og kaayuhan, pasudlon sila sa paraiso. Magmadaugon sila diri sa kalibutan hantod sa pikas nga kinabuhi. Og pagabanduhan ang ilahang dautan ug maayo. Ang ilahang mga dautang buluhaton ug maayong buluhaton. Klaro ang gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikapito, mga higala, mga igsuon, ang pagtawbat, mao kini ang usa sa mga pinakadakong dahilan aron luag og permanente ang daloy sa imuhang grasya, sa imong rizki. Gusto ka nga sayon ang imong rizki? Gusto ka nga permanente ang daloy sa imuhang rizki, sa imong grasya? Pagtawbat kada adlaw. Kay kada adlaw naa kay grasya nga moabot gikan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang gingon, kala Allah subhanahu wa ta'ala, Suratun Nuh, yaqul, ala lisani nabihi Nuh alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum, innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaykum midrara, wa yumdidkum bi amwali wa banin,
wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Rizki, grasya kini sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod lang sa pagtawbat. Nagingon, ang Allah subhanahu wa ta'ala pinaagi sa dila sa iyang propeta na si Nuh or Noah alayhi salam. Nagsulti ko. Gisultian ni Nuh ang iyang mga ginsakupan. Kato nagdakwa siya. Istagfiru rabbakum. Pangayo kamog kapasayloan sa inyuhang labong makagagaw mga Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu kana gaffara. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang bugtong tigpasaylo sa mga sala. Ha? Giingganyo niya ang mga ginsakupan. Nga naman, kung magtawbat ka mo, mangayo kamog kapasayloan sa Allah, mao kini ang ibando sa Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo. Unsa man, yursilis sama alaykum midrara. Paulanon niya ang langit og tubig. Midrara ay continuous nga pagulan, parehas karon. Tungod sa pagtawbat, tungod sa pagpangayo kapasayloan, muulan ang langit. Walay El Niño. Wa yumdidkum bi amwali wa banin. Padaghanon sa Allah ang inyong mga bahandi, inyong mga kwarta, ug ang inyong mga anak. Nagsulti ang mga ulama. Ang usa sa mga tambal sa mga tao nga wala gihatagan sa Allah og anak ay kanang mga baog, padaghanon ang pag-istighfar sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod ani nga aya. Tanawa, gipasayunon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Magsigi kag istighfar, magsigi kag tawbat, permanente ang daloy sa imuhang kwarta rizki, grasya. Unya, wa yaj'al lakum jannat. Og paghahatagan kamo sa Allah og jannat, mga farm. Tanawa, farm. Wa yaj'al lakum anhara. Og sa imong mga farm, pagawson niya ang mga anhar, mga tubig, mga sapa. Masya Allah. Istighfar lang, dila lang. Walay bayad, sayon lang. Maglingkod ka, astagfirullah, astagfirullah. Maglakaw ka, astagfirullah wa atubu ilaik. Simple lang. 100 times. Dili bugat sa dila. Unya, mao kini ang imong madawat. Mao kini ang ihatag sa Allah subhanahu wa ta'ala sa imuha. Nganong dili man niyato ni Abil nga promo. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang naghatag ani nga guideline sa tuwa. Guideline, ang Allah. Nganong dili nato ni i-grab nga opportunity. Kung mo-apply gani kag trabaho, unya na imuduol sa imo nga tao, nga naa sa opisina, bro, buhatan ni kay madawat ka. Magdali-dali ka. Kung wala kay kwarta, mangutang ka. Kini, walay bayad, libre. Unya, mo kini ang ihatag na Allah nga bando sa atua. I-grab nato ni na opportunity. Mintras naapata sa bulan sa Ramadan. Istighfar, astagfirullah, astagfirullah, 100 times. Astagfirullah wa atubu ilay, 100 times. Gaan ra kayo sa dila. Kung dili nimo makayag 150 times. Kung dili nimo makaya, sige 10 times lang. Ang importante, kada adlaw ka naga-istighfar, nagatawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Matingala na lang ka. Matingala na lang ka. Nga, muluag lang kalit ang imuhang panginabuyan. Muluag lang kalit ang imuhang rizki, ang imong grasya. Asa manigikan? Ayaw katingala. Tabang ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala sa imuha. Ang ikawalo nga benepisyo sa pagtawbat, ipalayo ka, once magtawbat ka, ipalayo ka gikan sa silot og kanang ginatawag nato og kaiglas. Ang tao nga dili magtawbat, dili maghinulsol sa iyang sala, murag gihulog niya ang iyang kaugalingon sa silot sa Allah, og ang tao nga dili magtawbat sa iyang sala, iglas. Kumpara sa tao nga magsigig hinulsol, kumpara sa tao nga magsigig tawbat, unsa man, duol siya sa gugma ug kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna yung sikreto. Di ba ang atong topiko kagapon is about dua? Aron tubagon sa Allah ang imong dua, pagtawbat permanente.
pag-istighfar permanente. Pagduha nimo sa Allah, pag-ampo nimo sa Allah, tubagon dayon kana sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang tao nga sige og tawbat, duol siya sa gugma ug kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ang tao nga nakasala, unya dili dayon magtawbat, layo siya sa kaluoy sa Allah. Iglas siya. Kumbaga sa hayop, ihalas siya nga pagkatao. Layo siya sa kaluoy ug gugma sa Allah. So, kung mamoblema siya pagduha niya sa Allah, dili tubagon sa Allah subhanahu wa ta'ala ang dua. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Adh-Dhariyat, yaqulu Allah, fafirru ila Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, fafirru ila Allah. Fafirru bimana dagan. Dagan kamu paduol sa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah. Dagan kamu padung sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay bimakna, kung sabto na itong ayah, pagpaduol kamu sa Allah subhanahu wa ta'ala. According sa tafsir, pagpaduol kamu sa Allah, pinaagi sa pag-istighfar o pagtawbat sa iyaha. Muna, gusto ka mahimong duol sa Allah subhanahu wa ta'ala? Pag-istighfar, pagtawbat sa iyahang Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ito ikawalo. Ang ikasiyam, ang pagtawbat dahilan aron muhapsay ang imong kinabuhi unya malinaw ng imong kinabuhi. Hapsay unya malinaw ng imong kinabuhi. Ang pagtawbat. Ang tao nga dili magtawbat, kanang permanente siya nagabuhat og sala, yagaw, samok ang iyang kinabuhi. Miserable ang iyang kinabuhi. Pero ang tao nga sige og tawbat, malinaw ang iyang pagpuyo, hapsay ang iyang kinabuhi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi haqqin yu'ta kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw tarawa wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa duol nga pagkahubad, wa anistaghfiru rabbakum, o pangayo kamo kapasayloan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkahuman, tubu ilay, pag hinulsol kamo sa inyong mga sala, balik kamo sa Allah subhanahu wa ta'ala, balik kamo sa sabakan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfar, pagkahuman, taubat. Unsa may mapala nato? Kung mag-istighfar ta, unya magtaubat ta, unsa makuha nato? Yumatti'kum mataan hasana. Ipatilaw, ipatagamtam niya sa inyo ang lami nga kinabuhi, ang nindot nga kinabuhi, ila ajalim musamma, sa tama nga oras. Sa tama nga oras, sa insakto nga oras. Sa pagtaubat nimo, sa pag-istighfar nimo sa Allah, ipatilaw, ihatag sa Allah ang lami nga kinabuhi diri sa kalibutan. O ihatag sa Allah, pagabanduhan sa Allah, ihatag sa Allah kung unsa man ang gibuhat sa matag usa. Ambot pasabot ani, kung unsay gibuhat nimo, mo kadto ihatag sa Allah sa imo. Kung nagbuhat kag dautan, dautan pud ang ihatag sa Allah. Kung nagbuhat kag maayo, maayo pud ang ihatag sa Allah. Unya kay nagtaubat man ka, sincero man ka sa imong pagtaubat, hatagan ka sa Allah ug maayong kinabuhi diri sa kalibutan. Unya ang gingon pud sa Allah, wa in tawallaw, kung dili kamo magtaubat, talikdan ninyo ang pagtaubat, kay ang inyo ang konsepto, unya na, dili sa ako kay lami pa, sa sunod na lang simana, sa sunod bulan na lang, kay wala pa ko matagbaw. Wa in tawallaw, kung dili mo, magmagahi mo, magdumili mo sa pagtaubat, kay gipasulabi ninyo ang inyong napso, ang inyong syahwa, inyong desire. Gisunod ninyo ang inyong kagustuhan, dili sa mo magtaubat.
fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Ang akong ginakahadlukan sa inyo, ang matilawan ninyo ang sakit na silot pag-abot sa adlaw nga dako, ay adlaw sa paghukom. Tanawa. Mao ni ang giingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung dili daw mo magtawbat, silot ang inyong maabtan pag-abot sa pikas nga kinabuhi. Klaro ang giingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Klaro na ang giingon sa Allah, warning na kini sa tuwa. Nganong dili man ta mahadlok sa warning sa Allah subhanahu wa ta'ala? Mahadlok gani tag warningan ta sa atong ginikanan? Mahadlok gani ta? Bunalan ka og bakos, mahadlok na ka. Mutiabaw na ka, perti na nimong hilak. Samantala ang nagwarning sa tuang labong makagagaw mga Allah subhanahu wa ta'ala. Nganong dili man ta mahadlok? Mas labaw pa ang silot sa Allah subhanahu wa ta'ala sa atong mga ginikanan. Mas labaw pa ang silot sa Allah subhanahu wa ta'ala sa torture sa tao diri sa kalibutan. Walay makatupong sa silot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walay makapantay sa kasuko sa Allah subhanahu wa ta'ala. So mga katong mga igala, mga igsoon, ang ikasiyam, ang ikanapulo, ang pinakaulahi, ang pagtawbat daw makapalimpyo sa kasing-kasing. So, ang tao dahil nga dili magtawbat, ang iyang kasing-kasing hugaw. Pareha sa itong example kaganiha. Murag papel nga limpyo. Andere, magpamatuod ang hadith sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaqulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha akhta'a khati'atan nukkitat fi qalbi nukta sauda. Fa in huwa naza' wastaghfar wa tab suqila qalbuhu. Wa in zad wa in ada zida fiha hatta ta'lu ala qalbihi wa huwa ar-ran alladhi dhakarahu Allah ta'ala kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Surah Al-Mutaffifin. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang ulipon daw kung makabuhat og sala, tuldukan ang yang kasing-kasing og kanang tuldok nga itom. Tuldukan og itom nga tuldok. Kung mag-istighfar siya, mangayo sa kapasayloan sa Allah, unya magtawbat siya sa Allah, suqila kalbuhu. Ay bimana, mubalik og kalimpyo ang yang kasing-kasing, mawala katong itom. Wa in ada, kung mubalik na pud siya buhat og sala, mapuno na pud og tuldok ang yang kasing-kasing. Hantod, mabalot ang yang kasing-kasing og itom nga tuldok. Katong itom, mo kato ang yang sala. Tungod sa sala nga yung nabuhat. Unya, mo kato ang bagting. Di ba na time nga mubagting atong kasing-kasing? Pak! Mo kato ang bagting nga giingon sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang aya, Surah Al-Mutaffifin. Kalla bal rana ala qulubihim. Halla. Kalla bimana halla, warning. Halla. Mo kato ang bagting nga mabatian ninyo sa inyong mga kasing-kasing tungod sa mga sala na inyong nabuhat. Di ba na time nga mubagting atong kasing-kasing murag mubaliktad kag kalit ang atong kasing-kasing pak. Tungod kadto sa mga sala nga atong nabuhat. Napuno na kadto og itom. Para mawala kadtong bagting, magtawbat kita sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unya ang pagbuhat og sala mga igala mga igsuon, mao kini ang bugtong makababag sa tuang grasya. Di ba nasulti nato kaganiya? Sa pagtawbat, dali o permanente ang daloy sa tuang grasya. Kung dili ka magtawbat, dugay ang abot sa imuhang grasya. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yuhramu ar-rizq bidhanbi yusibuhu. Rawahu Ahmad. Sa kamatuoran ang usa ka ulipon, mababagan, mabawalan siya sa iyang grasya tungod sa sala nga iyang nabuhat. But pasabot kung permanente na ka magbuhat og sala, dili na dugay na kaayo moabot ang grasya sa imuha. So aron maputol kadto nga babag, pagtawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagtawbat nimo, tuloy-tuloy na ang grasya nga moabot sa imuha. So mo kadto mga igala mga igsoon ang benepisyo nga makuha nato sa pagtawbat. Unya nay mga butang mga igala mga igsoon,
nga makatabang sa ato ang pagtawbat. Gusto kita magtawbat, gusto kita maghinulsol sa tuang sala. Naay mga butang nga makatabang sa tuang pagtawbat. Naay 8 ka butang. Naay 8 nga makatabang sa tuang pagtawbat. Ang una nga butang aron makatabang sa tuang pagtawbat, sinsiro ang imuhang pagtawbat. Sinsiro ang imuhang pagtawbat. Lillahi ta'ala. Nahisgutan na gyapon nato ni kagahapon. Sabot pasabot, tanan ibada, tanan buhaton nato sa Islam, kinahanglan sinsiro ka. Ang imong intention lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Dili kay nagtawbat ka kay tungod naa kay gitinguha nga pangkalibutanong aspeto. Mao lamang kadto ang imong gitinguha. Or nakasala ka sa usa ka tawo, nangayo kag pasaylo sa iya kay tungod naa kay gusto nga kuwaon sa iya. Unya pagkakuha nimo, gikalaban na pud nimo siya balik. Dili na. Kinahanglan ang pagtawbat tinud-anay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul an-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah ta'ala la yaqbal min al-amal illa ma kana lahu khalisan wa batagi bihi wajhahu." Rawahu an-Nasa'i an Abi Umamah. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dili daw pagadawaton sa Allah ang trabaho sa usa sa inyo liban na lang kung sincero ang inyong intention sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ang imong intention dili lillah, dili dawaton sa Allah subhanahu wa ta'ala, useless. Mo katumbot pasabot sa hadith. So kinahanglan aron nindot ang resulta sa imong pagtawbat, kinahanglan first and foremost sa basa pa nila, kinahanglan ang imong intention lillahi ta'ala, walay lain. Unya nagsulti po ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taraka syai'an lillah awadahu Allah khairan min. Kinsa daw ang nagbilin or gilikayan niya ang usa ka butang para lang sa Allah subhanahu wa ta'ala, banduhan siya sa Allah, mas maayo pa adtong gibilin niya. So klaro ang gingon. So Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang bugtong tighatag. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Kung magtawbat ka, kung tinud-an ang imong pagtawbat, tabangan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba? Nadunggan na nato katong hadith na katong lalaki nga nakapatay og 99 ka kinabuhi. Katala 99 na nafsan. Nakapatay og 99 ka tao. Unya tungod kay gusto siya magbag-o. Nangutana siya sa iyang community. Tabangi ko ninyo. Kinsa ba ang akong pwede kapangutan-an sa ako ang problema? Ano sa dito sa unahan? Naay tao dito nga naay kaalam. Nangutana siya. Ning adto siya nanuktok, nangutana. Sa unsa may tuyo nimo? Maghinulsol ko sa kung sala. Unsa may sala nimo? Nakapatay ko og 99 ka tao. Dawaton pa ba sa Allah ang akong nabuhat? Unsa gingon sa tao nga naay kaalam? May tungod lang sa pangkalibutanong aspeto? Ang gingon wala na kay kapasayloan. So gipatay niya. Nasirado og usa ka gatos na niyang napatay. Tungod kay sincero lagi siya, tinud-anay ang iyang paghinulsol. Nangita na pud siya tawo nga kapangutan-an sa iyang problema. Hantod nga nakapangutan sa usa ka tawo nga alim. Tawo nga naay kaalam, pangkalibutan o pang kabilang buhay ang iyang napangutan-an. Tawo nga naay kaalam, ano siya, ningani ko sa imo diri kay maghinulsol ko sa kung sala. Unsa may sala nimo? Nakapatay kog usa ka gatos nga tawo. Naa pa bay kapasayloan ang akong nabuhat nga sala? Naa pa. Unsa may buhaton nako? Ana siya, mo-migrate ka. Mubalhin ka gikan diring lugar padung didto sa lugar nga daghan ug maayo. So dito pa lang na oras, pagsulti pa lang sa yadaan, diha dayon nag-impaki og ni sakay sa iyang kabayo ning transfer. Pero tungod kay dito lang kutob ang iyang kinabuhi, naabtan siya sa iyang kamatayon sa tunga-tunga sa dalan. Ning naog ang duha ka malaika, duha ka anghel.
Anghel gikan sa paraiso ug anghel gikan sa impyerno nag-agaw sa iyahang kaluluwa. Ana ang taga-paraiso amo ni kay nagtawbat siya. Ana putong taga-impyerno amo ni kay wala siya nakabuhat og maayong bulaton. Unya naay sila nadunggan nga tingog gikan sa langit. Sukda ninyo ang iyahang gigawsan o iyahang padulngan. Tanawa, sukda ninyo ang dalan nga iyahang gigawsan o ang iyang lugar nga iyahang padulngan. Tungod kay tinuod ang iyang pagtawbat, tinuod ang iyang paghinulsol sa iyang sala, minglihok ang yuta og usa ka dangaw sa iyahang padulngan. Masya Allah. Ha? Tungod sinsiro ang iyang pagtawbat. Minglihok ang yuta og usa ka dangaw. Pagsukod nila, labaw og usa ka dangaw ang iyang padulngan. Motong gikuha sa malaikat ang iyang kaluluwa padung sa paraiso. Masya Allah. Tungod kay tinuod ang iyang pagtawbat. Dili tawbat-tawbat. Dili dula-dula lang nga paghinulsol. Dili tinud anay. Sinsiro ang iyang pagtawbat. Ang ikaduha, paningkamutan sa tao nga nagtawbat nga magbuwat siya og maayong buluhaton kutob sa iyahang makaya. Aron matabunan kadtong mga daotang buluhaton nga iyang nabuhat. Maningkamot siya. Magpadaghan siya og mga kaayuhan aron matabunan kadtong mga daotang trabaho nga iyang nabuhat. Nagingon ang Nabi Muhammad ang Allah Subhanahu wa taala, innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Sa kamatuoran, ang kaayuhan makapawagtang sa kadautan. Ang kaayuhan makapapha sa mga sala. Klaro ang gingon sa Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haythu ma kunt. Watbi'is sayyi'ati al-hasana tam'uha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Ang gingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahadluki ang Allah Subhanahu wa taala bisan asa ka muadto. Bisan moadto kag Manila, moadto kag Amerika, moadto ka sa bulan, moadto ka sa pikas nga planeta, dapat naa permanente ang kahadlok nimo sa Allah Subhanahu wa taala. Ug sonde ang dautan ug maayong trabaho. Nakabuhat kag dautan, sonde ug maayo, tamhuha. Kay pagapaphaon niya katong dautan nimo nga nabuhat. Nakabuhat kag daotang sala, sonde ug maayong buluhaton. Aron ma-erase, mapapha. Unya, pakitunguhi ang tao sa maayo nga pamatasan. Itratar nimo ang tao sa maayo nga pamatasan. So klaro kayo ang gitudlo sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ikatulo, mga igala, mga igsuon, kinahanglan sa tao nga magtawbat, usa sa mga butang nga makatabang sa pagtawbat, mupalayo ka sa lugar nga daghan og kahilayan aron dili na ka matintal. Mao na, mupalayo ka sa mga lugar nga kahilayan aron dili na ka matintal ato. Kay kung ang imong pagtawbat dili tinud-anay, so but pasabot moadto lang gyapon ka sa lugar nga puno og tentasyon. So dito nga time, dito nga oras, matintal ug madani lang gyapon ka. So makabuhat lang gyapon kag sala. So kung tinuod man ang imong pagtawbat, kinahanglan mo palayo ka sa lugar nga puno og kahilayan aron dili na ka madani ug dili na ka matintal. Ang ikaapat nga makatabang sa tuang pagtawbat, imuhang gub-on ang mga butang, gub-on nimo katong mga butang nga makakos og kahilayan nimo. Gub-on nimo. Kung halimbawa, expert ka maggitara, ang pagtawbat nimo, ilabay or imong gub-on katong gitara aron dili na ka madani. Or na kay mga cassette tapes, DVD na mga kanta, mga CD diyan na mga music, ilabay, sunuga aron dili na ka madani. So kadto nga butang makatabang kadto sa tuang pagtawbat para dili na ka madani. Kay kung imo katong pagabuhatong collection, ibutang lang gyapon nimo sa imong aparador, sa imong divider, siyempre maabot ang time nga madani lang gyapon ka. Kay ang yawa, mora na'y trabaho sa yawa. Unsaon pagdani sa tao,
unsaon paglihis sa tao sa tulid nga dalan. Lison na sa yawa. Ganihon ka na sa yawa. Oh, para dili na ka matintal, guba, ilabay, sunuga, or tanan pamaagi buhata aron dili na ka madani. Ang ikalima nga makatabang sa tuang pagtawbat kanang makig-amigo ka sa mga tao nga mga maayo. Mga tao na mga relihiyoso. Ayaw pakig-amigo sa mga tao na mga dautan. Labi na kanang sa mga tao nga sagbot sa katilingban. Kaya once makig-amigo ka sila, 100% madanigid ka. So aron dili ka madani, pilia ang imong mga amigo. Katong mga amigo nga maayo, mayog batasan, mga relihiyoso, aron madani ka sa kaayuhan, dili ka madani sa kadautan. Motong ikalima. Ang ikaunom, pagbasa og Quran. Basahon nimo ang Quran, labi na katong Quran na mga translated na mga Quran. Basaha ang Quran. Ato na mga translation. Para masabtan gyud nimo. Mo din akong ginabasa. So kana makatabang na sa tuang pagtawbat. Yaqul Allah subhanahu wa ta'ala, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabl ay ya'tiyakumul adhab thumma la tunsarun. Surah Az-Zumar. Klaro ang gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anibu ila rabbikum. But pasabot, pagtawbat kamo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Balik kamo sa sabakan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslimu lahu. Ug surrender kamo sa iyaha. Klaro ang gingon ha? Pagtawbat, then pag-surrender sa iyaha. Bimana? Sundon nimo ang iyang mga mando. Sa dili pa daw moabot ang iyang silot. Sa dili pa moabot ang iyang silot pagkahuman, dili mo pagatabangan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Usabot pasabot. Parehas aning mahitabo karon. Naay linog, naay bagyo, naay baha. Kini siya usa kini ka mga pamaagi sa pagsilot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Usa kini ka pamaagi sa pagsilot sa Allah. Aron dili ka maapil sa silot sa Allah. Dapat permanente ka nagatawbat sa iyaha. Permanente ka nagasunod sa iyahang mando. Kay para pag-abot sa bagyo, pag-abot sa linog, pag-abot sa baha, pagduani mo sa Allah, ya Allah, tabangi ko, iling kawas ko, atagi ko kalingkawasan, ayaw kong idamay sa bagyo, ayaw kong idamay sa linog, ayaw kong idamay sa baha, tabangan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung dili ka magtawbat, pasagdan nimo ang imong kaugalingon, nga permanente na lang ka nagabuhat og sala, dili na ka mubati og ginulsol, di na ka maginulsol sa Allah. So, duol ka sa suko, duol ka sa kasuko sa Allah, ug sa iyahang silot, ug sa iyahang mga kalamidad. Muabot ang bagyo, muabot ang baha, pagduan nimo sa Allah, dili ka tabangan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang diferensya daw sa tao nga mu'min ug tao nga makasasala pag-abot sa sala. Ang tao nga mu'min, ang tao nga naay kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala, makabuhat siya sala nga gamay, pagtuon niya sa iyang kaugalingon, mura katuog bukid nga nahulog sa iyaha. Grabe ang hadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Grabe ang iyang kahadlok nga nakabuhat siya sala. Pero ang tao nga makasasala, makabuhat siya sala nga dako, mura lang daw og kanang langaw nga ning tugpa, ning batog sa iyahang ilong, unya iya lang giabog, murag wala lang. So mo kato delikado kadto mga igalan mga igsoon. But pasabot ang tao nga murag wala na sa iya ang mga sala, tig-a or gahi na kaayo ang iyang kasing-kasing. Wala na ibalatian. Wala na siya kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikapito mga igalan mga igsoon, ang paghinumdum nato permanente sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kini makatabang kini sa tuang pagtawbat kanang sige ta ginumdum sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mao pod ni, aside sa pag-istighfar, aside sa pagtawbat nimo sa Allah, dapat adlaw-adlaw nagahinumdum ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kay kanang pag-istighfar, pagtawbat, usa man na kapamaagi sa paghinumdum nimo sa Allah subhanahu wa ta'ala. So mo to ang ikapito. Ang ikawalo, ug mo kini ang pinaka-importante.
aron makatabang sa tuang pagtawbat, ang paghinumdum nato permanente sa kamatayon. Permanente ta maghinumdum sa kamatayon. Ayaw pagsalig kay 24 anyos pa ka. Ayaw pagsalig kay 18 anyos pa ka. Kay basig nagsalig ka kay kasagaran mamatay, tag 60 anyos pa. No, dili. Pila ka ulitaw karon ang namatay. Pila ka bata ang namatay. Nagani uban naa pa sa sulod sa tiyang sa ilang mama, namatay na. Subot pasabot ang kamatayon, mga igala, mga igsoon, walay ginapili na edad. Walay ginapili na lugar. Walay ginapili na status. Basig nagtuka kay ulitaw pa ka. Kay kasagaran mamatay minyo, diya ka na mali. Ayaw pagsalig, mga igala, mga igsoon. Ang kamatayon walay ginapili. La tadri nafsun mada taksibu gada. Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wala nasayod ang kaugalingon kung unsay mahitabo sa iyaha ugma. Ug wala pud nasayod ang usa ka kaugalingon kung asa siya nayuta mamatay. Pila ka Pilipino ang namatay dito sa Middle East? Ug pila pud ka foreigner ang namatay diri sa tuang lugar? Subot pasabot ang kamatayon walay ginapili nga lugar. Walay ginapili na oras. Ida jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kung moabot na ang ilang kamatayon, dili ipaiwit og usa ka oras, dili pud ipaabante. Ang kamatayon nato on time. Dili na ka pwede makaingon nga ayaw sa. Pero sa itong nahitabo sa Quran, nahisgutan sa Quran, katong mga tao nga nakabuhat og mga dautan. Unya gusto sila mubalik sa kalibutan kay magbuhat og kaayuhan. Ang gingon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, karon pa mo mangayo og kanang gitawag extension. Muhangyo mo sa kuwag extension samantala pila ka tuig mo nagpuyo sa kalibutan. 20 years, 30 years, 40 years, 50 years. Wala gid mo nagbuhat og kaayuhan, wala gid mo nagtawbat sa inyong mga sala. Wala mo naghinulsol sa inyong mga sala. Karon pa mo. So mo ito mga igala, mga igsoon. Mintras buhi pa ta, mintras nagpitok-pitok pa ato ang mga mata, mintras nagaginhawa pa ta, magtawbat ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adlaw-adlaw. Ayaw pag-ingon nga, dili ko magtawbat kay wala ko nakabuhat og sala. Dili ko magtawbat kay wala ko nakabuhat og dakong sala. Mo nay mali nga konsepto. Sa ato pa, diyalan day ka magtawbat kung nakabuhat kag sala, kanang dako nga sala. Diyalan day ka magtawbat kung nakazina ka, wa iyadu billah. Diyalan day ka magtawbat kung nakainom kag alak, wa iyadu billah. Diyalan ka magtawbat kung nakapangawat ka, nakapatay ka, wa iyadu billah. So dapat adlaw. Klaro ang giingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tubu ila rabbikum. Pagtawbat kamo sa Allah kada adlaw. Kada adlaw. Dili mali ang magtawbat ka kada adlaw. Dili mali. Dili sala kung magtawbat ka. Mas maayo gani. Mas maayo gani kung kada adlaw oras-oras ta magtawbat sa Allah. Oras-oras ta mag-istighfar sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang mali kanang moingon kag unya na, mamaya na, di na kumuusab, kausa na lang. Mama kasagarang konsepto karon sa tao. So wag tangon nato to mga igala, mga igsoon. Walaon nato kadto nga konsepto sa atong mga kaugalingon. Dapat adlaw-adlaw ta magtawbat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ba nagingon si Umar bin Khattab radhiyallahu an, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Kwintaha usa ninyo ang inyong mga kaugalingon sa dili pa moabot nga kamo na pud ang pagakwintahon. Timbanga usa ninyo ang inyong mga trabaho sa dili pa moabot na ang inyong mga trabaho na puy pagatimbangon. So klaro kayo mga igala, mga igsoon. Ang pinaka last part sa tuang topic karon mga igala, mga igsoon, syurut kabulit tauba. Kondisyon, mga kondisyones aron pagadawaton ang atong taubat, ang atong paghinulsol sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung ang dua kagahapon nga atong naisgutan naay kondisyones, maulang gyapon ang pagtaubat. Naay kondisyones. Ang una nga kondisyon,
Mao kato naiskutan nato gyapon kaganiya. Kinahanglan sincero ang imong intention sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kay ginaapas, wala kay laing tumong kundili ang kapasayloan sa Allah ug kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili kay ang imong pagtawbat ang pag-istighfar dunya ay pangkalibutanong aspeto lamang. So dili wag ta nga kadto. Kinahanglan ang atong pagtawbat lillahi ta'ala. Ha? Kinahanglan lillahi ta'ala ang atong pagtawbat. Ang ikadua, an yakuna nadiman hazanan ala ma salaf min dhanbi. Yatamanna annahu lam yahsul min. But pasabot, magbasol. Pagabasulan niya ang nabuhat niyang mga sala o nag-uol siya. Nag-uol siya kay nakabuhat siya atong nga sala o nagbasol siya kay nganong nabuhat to niya nga sala. Inubanan sa pagpangandoy nga unta wala niya kadto nabuhat na mga sala. Ha? Ay kadua, nagbasol ka, unya nagmahay ka. Gimahayan nimo, gibasulan nimo, unya nag-uol ka. Unya nangandoy ka nga unta wala nimo kadto nga nabuhat nga sala. Mao kadto ikadua mga igala mga igsoon. Ang ikatulo, kinahanglan anyakla anil ma'siyah fawran. Automatic mupalayo dayon ka sa mga sala nga imong nabuhat. Kung halimbawa na usa ka mu'min, usa ka Muslim gusto magbag-o, maghinulsol kay tungod nagainom siya og ilimnong makahubog, ang pagtawbat automatic mupalayo dayon siya. Iyaha dayong ilabay or dili na gyud siya mo inom og alak. Kung halimbawa gusto ka magbag-o, wala kay bisyo, pero wala ka nagasambayang, naa kay usa ka mga obligasyon sa Islam nga wala nimo gibuhat, ang pagtawbat automatic musambayang dayong ka. Kung wala ka nagasambayang, automatic magsambayang dayong ka. Kung wala ka nagahatag og zakat, ang pagtawbat niya kinahanglan muhatag dayong kag zakat. Kung ang imong sala wala ka nagapuasa sa bulan sa Ramadan, dapat sa sunod bulan sa Ramadan magtawbat dayong ka, magpuasa ka or imong bayaran kadtong mga wala nimo na puasa. Bayaran nimo. So inana ang procedure sa pagtawbat mga igala mga igsoon. Mupalayo dayong ka sa mga sala. Mupalayo dayon ka, iwag tang dayon nimo. Kung halimbawa ang imong sala nagasambay ang kag 5 wakto, pero dili kauban ang jamaa, dili sa grupo, ang pagtawbat niya automatic muuban ka sa jamaa ug sambayang. So ina ang pagtawbat niya. Kung halimbawa ang imong sala sa susama nimo tao, parehas nimo tao. Kung halimbawa nalupigan nimo siya sa kwarta or yuta or mga butang, ang pagtawbat kinahanglan ibalik nimo sa iyaha. Kung halimbawa imo siyang gidautan, gilibak nimo siya, ang pagtawbat mangayo kag kapasayloan sa iyaha nga nalibak nimo siya. Kung halimbawa imo siyang nalaparo, nasumbagan, mangayo kag kapasayloan sa iyaha. Imong idalit ang imong pagkatao sa iyaha. Dara ang akong pagkatao. Kung mubalos ka, balos. Tanawa inana. Ang Nabi Muhammad sallallahu katong musulong na sila kato sa Ghazwatu Badar al-Kubra. First nga gera sa Islam, Ghazwatu Badar. Yang gipalinya niyang mga sahabat, ang iyang mga disipulo. Bago sila musulong, o sa gingon niya sa iyang disipulo, kinsa man ang ako napasakitan, kinsa man ang akong nautangan, karon panaadlaw, iyahan ng tinglon sa kuha. Ano? Karon nga adlaw, tinglon niya. Karon nga oras, tinglon niya sa kuha karon. Kaya wala ta kay balo basig unsay mahitabo sa tuwa. Nay usa ka sahabat, ya Rasulullah, unsa man? Gibunalan nimo ang akong tiyan.
Anang Rasulullah, tinuod ka? Oh, gihisgot, gipahinumdum saya, katong adlaw nani gibunalan ni makuntian. Kung sa'y gibuhat sa Nabi Muhammad sallam, gihatag niya ang istik, ang kahoy nga iyang dala. Dara ang kahoy, giabrihan sa Nabi Muhammad sallam ang iyang tiyan, bunali na karon. Bunali ang akong tiyan. Gibunalan ba sa sahabat? Wala. Gigako sa sahabat ang tiyan sa Nabi ug iyang gihawkan. Ana chance na nako ni. Gigakos niya ang Nabi, ang tiyan, gihawkan niya ang tiyan. Gikisan niya ang tiyan sa Nabi. Basig ana siya, ya Rasulullah, basig mo na kini ang last nato nga panag-uban karon. So nahitabo na syahid, na martir kato nga sahabat. Inana mga igala mga igsoon, kung ang imong sala sa susama tao. Ang ikaapat mga igala mga igsoon, an ya'zima ala an la yauda fil mustaqbal ila al ma'siyah. I-promise niya siyang kaugalingon na dili na siya mubalik sa kadto na mga kahilayan in the future. Sa mga umaabot pa. Yang i-promise ang kaugalingon nga, dili na ko mubalik kini nga sala sa umaabot pa. Ha? Wag tangon nato sa tong kaugalingon nga, di na ko muusab, kausa na lang yun. Ha? Wag tangon nato to, wala na to sa tong kaugalingon. I-promise nimo sa imong kaugalingon nga dili na gid ka mubalik in the future sa umaabot. Ha? Dili na ka mubalik. Kung tinuod man ang imong pagtawbat, kung tinuod ang imong intensyon lillahi ta'ala, tabangan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tabangan ka sa Allah nga dili na ka makabalik sa kadtong mga ginabuhat nimo sa una pa. Kung tinuod anay imong pagtawbat. Inana, mao nay bunga sa tinuod nga pagtawbat. Mao nay bunga kanang tinuod anay nga pagtawbat nimo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung dili tinuod ang imong pagtawbat, kanang tawbat-tawbat lang, kanang dula-dula lang, walay resulta, walay epekto. Mubalik lang gyapon ka sa imuhang dating ginabuhat. Ug ingon ang mga ulama, mga igala, mga igsoon, kanang tao nga ginadula-dulaan lang ang pagtawbat, gikonsiderar ka na nga dagkong sala, major sin, minal kabair. Nga naman, lianaw istihza billah wa rasulih. Kanang tao nga nagadula-dula pagtawbat, kanang paginulsol niya, kanang tumoy lang sa dila, dili tinuod sa iyang kasing-kasing, gikonsider kadto nga dako nga sala. Nganuman, kay gibinuangan nimong Allah ug ang iyang sinugo. So dapat tinuod ang imong pagtawbat mga igala mga igsoon. Kung tinuod man ang imong pagtawbat, tabangan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ipakita niya ang resulta. Dili na ka makabalik. Ha? Unya, mubarog na ka sa sugo, musunod na ka sa mando sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikalima, mga igala, mga igsoon, mao kanang pinakaulahi nga kondisyon sa pagtawbat, kinahanglan ang atong pagtawbat nakasulod pa sa oras nga dawaton ang atong tawbat. Naay oras nga dili na dawaton sa Allah ang atong pagtawbat. Naay duha ka oras. Antaka qabla tulu'i syams min maghribiha. Kanang dito na daw mosidlak ang adlaw sa south, ting south sa adlaw. Dito na mogawas ang adlaw. Once dito na mosidlak ang adlaw, dili na dawaton sa Allah ang atong mga tawbat. Dito na mogawas ang adlaw. Sa dili niya tinggawas. Kung asa mo south ang adlaw, dito mogawas ang adlaw. Alamatus sa'a al-kubra. Alamatus sa'a. Sign kadto na hapit na moabot ang adlaw sa paghukom. Dito na musidlak ang adlaw sa iyahang gisawpan. Once dito na mogawas ang adlaw, dili na dawaton sa Allah ang atong tawbat. Bisan pa og ikasagatos ka magtawbat, oras-oras, minuto-minuto ka magtawbat, dili na dawaton sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikaduha nga oras nga dili na dawaton sa Allah ang atong tawbat, antaka qabla al-gargara. Ay kanang kamatyunon na ang tao. Kanang naa na ang iyang kaluluwa diri sa iyang tilaok, tutulan niya. Kanang naghingalo na ang tao, dili na dawaton sa lang yang tawbat. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah
yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Yani biruhihi. Nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Nabi Muhammad sallam, pagadawaton daw sa Allah ang tawbat, ang hinulsol sa iyahang ulipon, mintras wala pa siya naghingalo. Kung ang iyang pagtawbat, ang iyang paghinulsol, ning abot na diri, gibiran ang iyang kaluluwa, dili na dawaton sa lang iyang tawbat. So, mo kato mga igala, mga igsoon, mo kato ang mga kondisyones sa pagtawbat. So mga igala, mga igsoon, akong ginauhag kamo, kauban na nga akong kaugalingon, nga, tinuod ang atong pagtawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mintras, wala pa ning abot sa tuang atong kamatayon. Ginawag na akong kaugalingon, once mabot na atong kamatayon, wala na pagtawbat diya. So mo kato mga igala, mga igsoon, mintras napambulan sa Ramadan, mintras napata sa insakto nga pangunahuna, mag-apas-apas kita, magdali-dali kita, magtawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala, ug mangayo kita kapasayloan sa iyaha. Kaya wala ta kay balo kung kano sa moabot si kamatayon sa tua. Once niabot na atong kamatayon, dili na pwede mo extend ang atong kinabuhi. Wala na extension atong kinabuhi. Pinakamahot nga kamatayon kung naabtan ta sa maasiyat wa iyadu billah. Mao na pinakamahot nga kamatayon. Kanang namatay ka nga nagbuhat ka og kahilayan wa iyadu billah. Innamal a'mal bi khawatimiha. Ambot pasabot, kung asa ka namatay, didto ka pagakwintahon sa Allah. Kasabtan ninyo? Kung asa ka naabtan og kamatayon, didto ka kwintahon sa Allah. Bisan pa og 40 years ka nagbuhat og kayuan. Bisan pa og 40 years ka nagbuhat og kayuan, 50 years ka nagbuhat og kayuan, unya naabtan kag kamatayan nga nag-inom og alak or nangawat or nagbuhat og sala, didto magsugod ang pagkwinta sa Allah subhanahu wa ta'ala sa imo. Wa iyadu billah. So mo kato mga igala, mga igsoon, pangayon nato sa Allah subhanahu wa ta'ala na dawaton niya ang ato mga maayong buluhaton mintras na pasabulan sa Ramadan. Dawaton sa Allah ato maayong buluhaton, hilabi na ang ato ang pagpangayog kapasayloan sa iya, ang atong pagtawbat sa iya, ang atong pagzikir sa iya, ang atong mga dua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hinaut unta nga padaghanon nato ang atong pagzikir, pagdua, pagbasag Quran, pag-istighfar, pagtawbat sa iyang Allah subhanahu wa ta'ala mintras naapa ang bulan sa Ramadan. So dinan sa kutub, qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum sal muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.